Ining mga taknaa, kitang mga deboto sa Diyos ng kaluoy, dili na nato lalison ang grasya nga atong nadawat. And I'm very sure 100% nga kamo nakadawat sa grasya tungod sa inyong pagdebosyon sa Diyos ng kaluoy. Kung wala pa mo makadawat, duhara na. Wala paghihatag. Kung ikaduha, wala pa ka magdebosyon. Karon, dili ko mo istorya sa unsa ang mga elemento sa debosyon. Kabalo na mo ana. Tulo ka punto lamang ang akong tagaan o pagtagad. Una, buhat sa kaluoy. Ikaduha, pagsalig. Ikatulo, pagsangyaw. Buhat sa kaluoy. Kitang mga deboto kanunay mantang nangayo kaluoy, di ba? Gani, gawa sa kaluoy nga atong gipangayo, nangayo pagyudas mga grasya. Tagaay ko ini, tagaay ko ana, maluoy ka, ihatag nako, maluoy ka Lord, etc., etc., etc. Nangayo sa kaluoy. Pero tataw kaayo ang gisulti ni Kristo. Nga bisan matagaan ka sa imong gipangayo sa grasya, nga imong gihangyo diha sa imong pag-ampo. Pero nangayo siya gikanato, isip balos sa iyang kaluoy, ang gitawag nato og ang pagbansay sa mga buhat sa kaluoy. Pinaagi sa buhat, sa pulong ug pag-ampo. Dili mahimo nga magsigin na lang tagpangayo kaluoy. Dili mahimo nga magsigin lang tagpangayo grasya. Kinahanglan pud ta nga mohatag og kaluoy. Kinahanglan pud ta nga mohatag og grasya. Ang matuod nga timaan sa atong pagdebosyon, dili lang diha sa pag-recite sa chaplet. Dili lang diha sa paghimo ni anang 3 o'clock habit o ang pagnovena o ang pagbindita ni ining mga imahe sa divine mercy. Kundili anaa diha sa imong pagpakita sa kaluoy ngadto sa uban. Unsa man ang giingon ni Kristo. Kun ang kalag dili maghimo sa buhat sa kaluoy sa bisan unsang paagi, take note, dili makadawat sa akong kaluoy sa adlaw sa akong hukom. Tingali, nakadawat mo sa iyang kaluoy, no? Sa mga grasya yung ipangayo, no? Pwede. Pero kung dili ka mohimo o buhat sa kaluoy, maglisod ka dawat sa iyang kaluoy sa adlaw sa paghukom. Kay bisan ang labing malig-on nga pagtuo, bisan og kapilakang mag-chaplet, bisan og kapilakang magnobina, bisan og kapilakang mag 3 o'clock habit, walay kapuslanan kun walay buhat sa kaluoy. Naadinha na gibutang diary number 2. Diary 2, number 63. In other words, kinahanglan nga maggiluyon kita diha sa ato mga tao nga atong gialagaran. Sa mga tao nga lisod kaluy-an, kaluy-ina. Sa mga taong lisod higugmaon, kaluy-ina. Sa mga taong walay gikaon, kaluy isiya.
sa mga tao nga nag-ilait sa kalisod sa ilang kinabuhi, kaluy ina. Pasabutan ng kaluoy, dili ka, naluoy ko. Unya, ang kaluoy nga gibuhat, nga gipakita sa buhat. Kanang gitawag nato unawa, awa, ug gawa. Unawa, pagsabot, awa, kaluoy, pero gawa, imong buhaton, kung unsay imong ikatabang sa imong gikaluyan. Ang tanong, nagmanggiluyon ba ta sa atong isikaingon? Kaya ang debosyon nato sa Divine Mercy will rely on that. Number 2, pagsalig. Kining tanang mga debosyon, chaplet, 3 o'clock habit, ang kining novena, ang kining fiesta, and everything, wala gihapon kini oy power, oy gahom, kung ang inyong pagsalig haguka. Kay ang gahom sa image of the Divine Mercy, ang gahom sa chaplet of the Divine Mercy, ug sa uban pang elemento nga debosyon, naa diha sa inyong pagsalig. Ang akong pagkamanggihatagon, kung dako ang inyong pagsalig, wala usay kinutuban. Kanang pagsalig gani, wala nagipasabot niya maingon, nagsalig yugos Ginoo nga ihatag yun niya ang akong gipangayo. Dili rana. Musalig ka sa Ginoo sa panahon nga dili niya ihatag ang imong gipangayo. Nga musalig ka sa Ginoo nga siya nasayod kung unsay angay para kanimo nga niining tungurang imong gipangayo wala niya gihatag. Unsa may yang giingon? Salig. Salig sa iyang kaalam, salig sa iyang gugma, ug salig sa iyang kaluoy. Kung wa nimo dawata, inang Jesus, I trust in you. Kung wala nimo madawat ang iyang gipangayo, inang Jesus, I trust in you. Pagsalig. Kay kung wa kay pagsalig, bisag mag-unsa pagkag-chaplet, wala ma-hems. Ikatulo, pagsangyaw. Importante kaayo ang gipangayo sa atong Ginoong Hesukristo. Gani, si Santa Faustina iya mang gipauna og pag-adto iyang giingnan, lakaw pag-una sa tibuok kalibutan, andama ang tanang katawhan sa akong katapusang pagbalik. Apan sa dili pa ako moabot isip katapusang hukom, mag-una akong abot isip manluluwas. Isip maluluyong manluluwas. Ug mao kini ang gasa sa Divine Mercy. Matud pa, nga ang mga kalag nga magsabwag sa pagtahod sa akong kaluoy, akong panalanginan sa tibuok nilang kinabuhi, sama sa manggiluyong inahan, ngadto sa iyang anak, ug sa takna sa kamatayon, dili ako maghukom, apan manggiluyong manluluwas. Pagsabwag sa iyang kaluoy. Kaya gusto sa Divine Mercy, tell the world of my mercy, tug-ani, sultihi, ibadilyo ang tanan sa tanang katawhan ang iyang Diyos dong kaluoy. Kay kinsa katong maghimo niini makadawat sa panalangin sa iyang tibuok nga kinabuhi ug ilabi na sa takna sa atong kamatayon. Ako, layhan kay ko anang takna sa atong kamatayon. Kabulong mo gano? Mas importante kaayo ang takna sa kamatayon kaysa takna sa kinabuhi. Daghan siguro tag madawat nga grasya sa panahon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, pero mag-unsa man kun atong maangkon ang tanang bahandi sa kalibutan nga unya sa takna sa kamatayon, adto kita ngadto sa impierno, ngadto sa kaparutan. Ang saad,
Kung ikaw magsangyaw sa iyang Diyos nung kaluoy, gawas nga makadawat ka sa iyang grasya karon na, ilabi na sa takna sa atong kamatayon. Munang mag-expect po ta. Munang lami rin yung kay na, no? Lord, tagay kog maing kamatayon. Honestly speaking, na ako'y gimisahan gahapon. Unya kanisya kasunod nato ni, daga namang nangamatay God. Daga nangamatay na sunod nato ha. Wala ko magkuha ninyo nga saba. Basta kay daghan na. Ha? Naay bagong namatay. Unya kasunod ni nato gyud, pandemic pa ni. Unya dito niingon ang iyang bana, Father, tinuod yun ng kanang gahom sa debosyon. Kay kanang gipangayo sa akong asawa, kaning namatay, gihatag yun niya. Ug ako, ingon siya, akong nasaksihan ang iyang kamatayon nga nagmalinawon. Kay cancer man ang iyang sakit. Unya matud pas doktor, moabot ang punto nga tungod sa iyang kasakit, tagaan siya morphine. Pero wala, kay ang iyang gipangayo sa Divine Mercy, niingon siya, Divine Mercy, kung imo na manggani kung kuhaon, ayaw lang ko tagai og hilabihang kasakit og kapait sa akong sakit. Gihatag ko gihatag, nakatulo ang luha sa iyang bana. Nga namatay ang iyang asawa nga malinawon. Nga naman, ang magsangyaw sa iyang Diyos nung kaluoy makadawat sa panalangin karon sa atong kinabuhi ug unya sa katapusan sa oras sa atong kamatayon. Una nga, kitang mga deboto sa Divine Mercy, kinahanglan nga ato kining buhaton. Magmanggiluyon kita, number 2, magbaton og dakong pagsalig, og number 3, isangyaw ang iyang Diyos ng kaluoy sa mga tao, sa inyong pamilya, sa inyong silingan, sa inyong mga paryente, sa inyong gitrabahuan, o sa inyong eskwelahan. Kaysa ingon, sa takna sa atong kamatayon, makadawat kita sa panalangin. Akong gamiton ang gisulti ni Kristo ni ngadto ni Tomas nga maduha-duhaon. Niingon si Kristo, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Akong dugangan, tuo ug salig sa walay pagduha-duha. Kaya ang Diyos ng kaluoy, buhi diha sa imong kasing-kasing ug diha sa imong kinabuhi. Tuo, salig, ug ayaw na pagduha-duha.